Ini, Hoy, dekhan ko to. kwarta oy. Oy, Kada ko mo kwarta bay. simpre naman. Wa di ka kabalo de nga gijakpat ko. Kagay ko bay. Buang naman yun. Bawo ko kada ako magasalute. Luti ko taon. Luti Ikaw. daw. Loto. Luto di ay. Sa unsa naman Excited ko kay yung Bay. pagkaan. Kagay na ko ba? Kunya ra ka nako tagainig. Withdraw pa nako dito kay kining kwartaha. Gi-budget ko ni para atong basurira nga purting papaha. Siguro mo to nimo nga kita amigo kay tanya. Dili may. Ayun yan. Para nga makatilaw sa kong babae. Kaya dagka na kay kong natilawan. Usa ra giwa. Ana ra yung tao. Naunsa man kakibaw. Biya ko ni mo Sa nga. tabay mo na ihatag. Oh, ya, tagaan na sa tika. Inig-withdraw na ko. Kung musugot na itong madanat. Nako to siya sa mua. Akala Oh. sentido na kito nimo nga musugo pa siya nga. Imong bayran. Ako yung pangyoon niya ang sumbaywa. Buang ka nga. Ako yung bayad. Di mo pangayoon. Bahalag mo tanaw ra ka. Bahala di kang buhatan ako kwarta basta nga babae mo. Amawag utok ni mo. Tanawa. Kini siya may kantidad ni siya. Mao ni ako ihatag ato niya. Kay basurira ra man to siya. Oh. Di na nako siya pabasurahon. Ako na siyang paliton para nga mukuyog sa mua. Kay may kagwapa man siya. Nya bagay ni kay kwapuhon basta ko gamay. Sa pa di na siya manimaho ang mga basura. Oh, sakto. Tumutulog Malimaho na siyang patintin. Tanak mo yung kamay. Uban ko. Grabe kapuya jud ni mamasura ra ka oy. Awa, tungod sa ako ang sige pamasura. Hasta na ninuning ako murag nanimaho ng basura. Paway sa ako kay gikan ko to Pikas Baryo, nagkuha kog mga basura. Gamay ra kog nakita. Karon ni human akong pahuway, mato sa ko Pikas Baryo. Kinahanglan nga makakita ko og basura nga kanang mas pinakadaghan nga ako makwartahan kay atong pagniagi. Nagtuo kog jackpot na kay tulo ka sako. Unya himan-himan di ay. Di day do basura sa mga tao may suda to. Gibati na. Hi. Hi. Ba. Pwede mo dayon? Dayon lang. Ay kana na. Jay. Ikaw mato. Basurira nga kolekta dito lugar sa mua. Oh, ako jud oh, timuta. Oh. Ako jud, ako. Mari magdito ba ang basura? Unsa day? Baho matong bingka. Oh, ana jud, di ana ba ya, ana. Kay Kanang- tig basura biya atig ko adong basura, syempre malimaho sad no niya akong bingka og basura. Pero okay ra. Kay ang akong tuyo og tumong sa imuha. Dili ka nako na pwedeng ipapamasura. Kay di ako'y daghan kayong kwarta, daog nako sa lota. Ihatag ko ni si Mua. Kung imong dawaton, ikay akong pagadadon sa amuang balay. Akong dawatan ako. Binli ko. Akong dawatan. Ay nalang kay gidawat na niya sa ato pa. Nagpasabot nga mukuyog na ka sa mua. Ako'y himuong bana. Ikaw sa dimo na kong asawa. Bisig bahong basura. Pwede na kumubira. Taysa. Abot sa mua. Isa nagingon nimo nga makuyog ko sa inyo ha. Gidawat naman na naman ang kwarta na ko. Ang kwarta ra akong toyo, ang kwarta akong gidawat pero kana inyong mga dagway di ko na madawat. Sa nagutaon mo. Uli na lang. Hindi ka mo sugot. Uy, dili mahitabong imo pa ning bawion ay kay imo na ko nang gihatag. Bili na kong 2,000. Kinasing-kasing ko nimo akong gihatag para dili na ko makapamasura. So karon akong gidawat. Dili ani mo kinahanglan bawion. Dahil gihatag ko na sa imo ha, kanang kwarta. Kay gusto sad ko na makatag-iya diyan nimo. Unsa karon baalagon kay liguon romantik kay nagabot sa mua. Di na mapwede oy kay wa ko na kinahanglan lagi og lalaki. Karon kay ang imong giari diri mo hatag kag kwarta, gidawat ako imong kwarta pero mong dagway di ko na madawat. Abahin nung tanan kay. Ay di mahitabong bahinon kay siya man mismo naghatag ani. Ano tawa. Kamuha. Mauli lang mo dito. Dili mi muli og di ka madaha, mao na isugo na ko sa kong mama. Dili lagi ko nimo pwede dalhon. Kay tigpamasura ko unya. Nanam ko kwarta, aw di na ko mamasura. Dili lagi dahil pwede dahil gusto ko nga magdalagi ka kay ipaila-ila na tikas kong mama o Ay papa. na sa kalimpatakan nimo di lagi ko mo kuyo ko mauli mo dito ko mauli di mo mauli.